Berto, ano balak tayo tatangal daw? Relax kayo lang. Damdama basit. Ano ba'y kukuha niya? Karantay talaga yun. Kastoy teramidan tayo. Pasigod kayo. Nanginginan na ka? Wagi! Iba ka mo! Mamaya! Kapakis ng bunga nga mo! Nakaring mga na tayo. Sabihin mo na. Dumlog kayo. At sinit man, nagbabaksit na kita sa ngawi. Banar! Uy! Nakalama di sanay umangot, itakking. Nga kay muta. Tagarin ka. Tagari ka, mga laki na. Tagari. Da matiis. Hindi na tagari. Tangiwa mo ng pansin. How? Nagbuyok. Bangsi talaga. Bisa mo lang ka talaga. Kambubo lang. Katiling. Ukis ti saban. Nagpanaray. Nalipatagan nagugas tatay. Pangsitay. Ikaw ni. Kastoy ni tibalak tayo. Si kakay agikon jay kagnawan ngay mana. Wan, sige, Boss Berto. Hindi ka man may pasali ka. Bensay. Yay. Si kamot ti agigim jay kanigid na mana. Wan, Boss Berto. Brian. Oh. Si kamot agigim jay kanigid nga sa kana. Bon Besberto. Siya kay Boss Berto. Ito sa'yo. Aray ko may apit timing babak magtain. Ang kang tunga makatututo. Kaya tagigim jay kagnawan nga sa kana. Nawata mo. Bon Besberto, nagbuyok ti sa loob. Ay ha? Teka, gaday. Uhuh. Nagkanda kayang tinuguay. Franz. Nakadagday niya. Makan. Wan, sige, Boss Berto. Brian. Sige magna. Nawatam. Bon sige Besberto. Dimse. Hindi matipak na am. Nawatam. Wan, Boss Berto. Ininayag ka lang. Api kastoy, babasa. Samot durot nan. Ni, Siya kay Boss Berto, papanak. Apaya? Kalbit ka lang nga kalbit. Yung kakit sa rin ni Dimse. Partakam. Agda ka lang kami nagpaspasali. Kan?
Uy, nagtagsin mga ito, bunihingin. Ni, napisangin ni brief ko. Sayang ngayon. Naku, di ba agtatan? Ni, apay, tartari ajay. Ikaw, patay. Iba, gabunang na. Delikado. Paktan. Napay, anak tikawan nyo titang. Awan, nagpapahangin lang. Ha? Isdeya? Kasi ka, niya kukuha mo tao. Pwede mo dalam nga bunang. Panak ko maagbukan iti kayo, ng damdama basit, kaya kalpas ko mamin nga nangan. Ukis ti sabana nga bakin. Sumangpot tupay lahang nga men. Napurnaga tuloy ay plano na eh. Nakamot ka. Naku.